Kan awon sa natang sila daan, unja natang kaon ko. Gi. Bukan mo sa lilas. Ala. Ano naman ni? Ay, ikuan siguro ni. Ingay. Si tambawon ay tai. Tai kakaron. Una. Basig ikuan ni. Kanang kunoon. Maunsa na. Si? Maparasa na. Para sa ang kuan. Gamay ramang ko ni kuan. Ade ay kuan da procedure. Kaya po. Okay, kaya kaya tahu kan? Nah, kita kalau misalnya sewa na. Ano pag-apply ani? A-apply. Tawagan siya. Clean the affected area using alcohol or alkoholan pa man. Nah, bukan na. Kapdes gamay. Naara dyan din. Nakuha na. Kari na. Huwag pa man hinahinluan. Aja pakuan na ha. Palanayo kay basig. Mula na isang mata. Nah, Wa nilanay. wah. Ban. Malitawag. Kapdes. Ayaw na ko. Kanang inahan may tumana. Han? Kapdes ag na sa mata. Nah, nah. Hindi anak ubli na po sila. Ito lang. Mana?